spicy ice cream. I'm trying Ilocos empanada. Durian puree. Yay! Durian puree. Perting ka pure. Hello friends! Ako lang ni i-share sa inyo ha among laag sa kaamulan with friends. Among goal ani nga laag, mamalit og mga pagkaon nga among gi-crave. Amo gyud gisuroy tanan stores nga naa sa kaamulan, while gapangita pud mi og pwede nga makan-an. Kay wala pa pud mi nakapanihapon. So, suruyon ta ang tanang mga restaurants nga anaa dinhing dapita.